Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Sa Manibay Sarge, nagsunod-sunod sad nako ang anino sa kamatayon. Usa karon pa lang, dawata nga mawa gid unya ako nining kalibutana. Usa ni mga adlaw, Alia. Miss El, Panganduyon man ako magpabilin sa imong kiliran hangtod sangtod. Apan kon maningil na unya ang kahigayunan. May sama gid unya ako sa mga tawo nga giyukman ako sa kamatayon. dili ko ka nakatugutan, Miss El. Dili ko tingali madawat kung mahitabo man unya ka ng kiingon mo. Alia, kaluhan na sa kong pagkatao ang kamatayon. Makatugot ka pa di ay. Nga dili mo makita ang pagkatawa niya sa atong anak. Ang saipot mo ipasabot. Dili pa unta ka ron. Apan, gusto ta kang i-surprise. Ngaon sa? Maptos ko. Tinuod ka ba? Mabdus ka sa tong anak, Alia? Papalaliw niya ako. Kaluin taon na ba, Sarge? Nakumatos na yung taon. O, Captain Clint. Gibali na siya sa ICU. Nagkinahanglan siya sa atong mga paghampo. Way imposible sa gawang sa Diyos. Diyos na magigo sa iyong kahimtang. Paghampo yun kanunay, Misael. Kaya ang kaaway, way hunong sa pagplano og dawtan. Salamat, Captain. Daghan kay salamat. Nanay mga pulis nga nakasibilyan lang ang nakadetail karon ning ospital. Maayo hinuon kun mao. O kanay sulti ni Captain Clint Ringa aron sa pagproteher ni Bay Sarge. Batok sa wa mailing mga suspitsado nga mihamag niya. Kumatos paghapon siya sud sa ICU. Kadaghan sa mga bala nga nakuha gikan si kalawasan. Igulain taon siya gibinlan og gamay kinabuhi. Kaluoy ni Bay Sarge. Manghinaot lang ta nga unta. Makalingkawas lang si Bay Sarge. Dinig na kong pagsuway sa iyang kinabuhi. Padayon lang kita nga mag-ampo alang ni Bay Sarge. Oh, Miss El. Wala ko'y laing kidudahan. Mga batos ni Major Caspar mo'y mihamag niya, Alia. O giunsa nimo pagsiguro ha? Tungod sa gisulti ni Baytonyo Bayawak, kausa kuno kaamang ang usa sa mga nagtaptap nga mga killer, Alia. May nahibaw anday kang amang sa mga tao ni Major Gaspar? Naa, gihinganlan og mansyo. Oh, lagi. Kung na ay mga tambay dito, anay bang amang ka, bisan og may tap-tap imong naong, may bawaan niya po ni Misael, nga ako kang batos, Mansyo. Ay, Mansyo, lagi. Gamita sa panagsan ng utok ni mong gamay, nagkasabot ka. Lagi. Muna kong kapag yun. Kung sa nakaog, di ka pa amang, ha? Surbiyo yung tingali kay ka. Baya, ilong na lagi. Ilong na. Hey! Langas lang ka, Mansyo. Bay Sarge. Bay. Naibaw ko nga nagpaminawar ka. Panlimbasok, Bay. Nga madaog nimo ang nagpangamay nga kamatayon. Ayaw papildi, Bay Sarge. Daghan pa kitag misyon nga angay humanon. Wa pa na to makuha ang opisyal nga kakaw sa katilingpan nga si Major Caspar.
Bay Sarge. Bay. Napalaka ako, Dudong Misael. Katingali niya og dayo na siyang dili na yun maikmata. Nagputi ang... Bisan og wala niya ako igugmaa. Apan gimahal man ako siya. Ug malipayon ko bisan og walay kami. Talagsaw ng imong gugmangan to sa pusod nga amiko. Hangtod sa hangtod ako siyang mahalon og igugmaon. Yan po na ito nga unta makarecover na si Bay Sarge na nagkahimtang niya karon. Nagputi ang... Dudong Misael. Kanunay ko siyang giampo, bisan pa man og katong ginganlag Lorena mo iyang gihigugma. Nang ipadayon lang palihog ang pagtiman niya. Haba? Dong Misael, oy. Hangtod sa walay kinutuba ng ako pag-atiman ni Bay Sarge. Dilisab na ako mahimong biyaan o dugay si Aliyah dito sa bahay nang. Ay, hala. Oo. Ay, pastilan. Ikaw unay bahala nga mo atiman kag inday Aliyah. Samtang ni apod ako din nag-atiman sa imuhang amigo, ha? O nang butyang. O abi di manang. Sa bahin. Way kabutangan sa kong kalipay karong mga panahon na nang. Ha? Kay nga luguhat nga malipayon ka man? Makasulupon man ning nahitabo ni Bay Sarge? Nang butyang. Nasubok ko na ning bidangat ni Bay Sarge. Apan sa bahin nang. Way kabutangan sa kong kalipay karon. May uabot na kami liwat si Aliyah. Ha? Oo. Shalan! Ay, tinunto ka gani diha? Tinuod lagi nang. Mabdo si Aliyah ng butyang. Hala na! Ay, may tagmagbunga sab katong nahitabo na mong duha ni Bay Sarge. Magsabak lamang po unta ako, oy! Salamat sa imong pagbisita sa mong buhatan dinhi sa Special Operation Task Force, Major Luisito Gaspar, sir. Parehas tayong graduado sa PNPA. Mas superior ko nimo. Unya, So, I guess, dili lisod nga magkasinabtanay kita, Captain. depende, Major. By the way, walay liko-liko. Diretso na lang ka, ning tuyo ko nimo karon, Captain Ringa. Then go ahead, Major Gaspar. Ni ako, aron i-correct ang nauna ninyong report. Bahin sa nitabong insidente na nakabiktima sa ginganlan og Bay Sarge. Oh. Ha? Doon alay concerned citizen nga miduol nako. Og nipahibaw nga pinusilay man day kuno ang nahitabo. Sukwahi kini sa una niyong report nga gihamag og pamusil ang naasoy nga biktima, Captain. Ganun nang hilabot ka sa dili nimo trabaho, Major. Pangag sa ilong. Are you insulting me, Captain? Ako kaang nang insulto nimo o ikaw nga rin nako og sa akong opisina? Oh, Sabton ba nako nga naa kay koneksyon adtong mga suspects nga namusil sa biktima nga si Bay Sarge? wa. Oh, naramdaman na. Daghan ka og lapses sa imong pagpangun ni maong unit. Wa ka sa proper forum aron musulti na ko niya na, Major. Oh, superior ta ka. Apan na kay kaugalingong unit sa inspectorate. Wa kay katungod aron insultuhon ang among team. Wa pa tingali ka makailan ako singpit, Captain Clint Ringa. Nakaila, oy. Nakaila gyud kayo, Major Luisito Gaspar. Markado ka sa markang Dragon. Sa Mo dinay ka? Ipanghimakak nimo ang gisulti ko, ha, Major? bangag sa ilong. Nagpatay ka kalag-ukab anang baho ni mong Captain. Swerte lang ka kay lakas kayo ka og Padrino Stas, si PNP Chief Victory Gaspar. Diya kinako ang impluensya. Ang saragod ka. Ultimong pulis captain ka lang. Major Gaspar, sir. Hinahinay si mong pagpanginsulto. Kay murag di sobra na ka. Isulti ko bisan unsang gustong akong isulti. Oh, giunahan ko nimo. Bubunot ka pa lang sa armas mo. Nag-inggan sana ko, Major. Unsay gusto mo may tabo. Kumedya lang, Captain. Relax. Kinalimay timani.
Nakaila na kay kunimo ug unsa ka, Major Gaspar. Nakailagyo kay kunimo, sir. Kagaw ka. Oh, Captain Clint Ringa. Ug prangkahan talang sab ka. Nga bisan kamay, wa gyud ko mupati og kadlok na ng imong kamaldito, Major. Pangag sa ilong. Dili ko kinikalimtan, Captain. Dili yun. Biyay ko din sa firing range, Mansyo. Aron dili ka madamay sa akong kasuko. Muyaw-yaw kapag yun. Lagi! May adlaw raw niya kanako. Ikaw, Captain Clint Ringa. Mamatay gito niya ka sa akong mga kamot! Yeah! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.